Okay, balik ta may gala, no? Atong takna, alas 10:30, nasa kabuntagon. Okay, amo mong giyawhag, no, sa pag-post sa inyong mga mensahe o baka tubag, no, sa atong pangutana sa ato ang Facebook page. Ang atong pangutana, how do you encourage children to eat healthy food, no? Mao kinang atong pangutana unya kung naamoy mga i-post diha ato nang basahon panahon sa ato ang programa. Unya aduna moy higayon nga maangkon, no, ang limited edition pagtuki t-shirt mga higala. By the way, nasa linya karon si Ma'am Melinda Cañares, no, ang kasamtang supplemental feeding program focal person, no, sa DSWD 7. Ma'am Melinda, maayong buntag. Maing buntag sir, ug maing buntag sa tanan naminaw sa ato ang tulubanon karon. Yes, ma'am. Ma'am, nining Hulyo mao man gini siya ang pag-celebrate nato sa Nutrition Month unya ang ato ang topic karon, no. Kabahin niining kanang kahimsog, no, sa atong mga kabataan. Ma'am, nagisgot man gud mi kaganina ining ato ang problema sa malnutrition o obesity. Ma'am, sa inyo sa office, no, sa DSWD, giunsa ninyo o unsa inyong mga programa haron ma-address kining problema sa malnutrition and obesity, ma'am? Okay, so daghang salamat sa imong pangutana sir. Ang kaning ato ang ahensya, ang Department of Social Welfare and Development, Mm. kasamtangan na atay gi-implement nga supplementary feeding program para Okay. sa ato ang mga kabataan nga Okay. na-enroll sa daycare centers o katupong na nasulod sa home-based nga ECCD, no, sa local government unit. So, Mhm. kining supplementary feeding program, in coordination ni siya sa mga LGUs nato. So, wala tayo gipili, ma-malnourished or dili, basta tanang mga bata nga nag-edad og 2 years old up to 4 years old na Mhm. nasulod aning ato ang supervised neighborhood play group Mhm. or sa daycare centers, Mhm. appeal sila sa ato ang feeding program. Mhm. So ma'am, ang pag-identify aning mga kabataan nato, ma'am, nga beneficiary sa feeding program, kinsa may nag-facilitate niini ngadto sa mga local government units? Ang ato ang LGUs, ang tanan man na-enroll. So, kutob sa mga bata nga ma-enroll sa Okay. local Okay. government unit o nasulod-an ng daycare nato or sa supervised neighborhood play, Mm. appeal sila sa feedingan nato. So, i-conduct na ang ato ang feeding sessions dito gyud sa daycare center Mm. or kung katong sa supervised neighborhood play groups, kung walay center, pwede sa barangay hall or sa within the community mag-identify og feeding. So ang nagpahigayon ani ma'am atong mga social welfare development workers nato, no, sa Matag Yes Lungsod. sir, sa Ma'am, local. unsa na may mga aduna bay mga changes nga atong na matikdan since nagsugod ang maong programa? Yes sir, dako kaayo gid siya og natabang, no, kay in terms of pag-improve sa kahimtang sa mga kabataan against atong gitan-aw ang ilahang timbang Mm. against sa ilahang edad. So kini siyang ato ang programa, tulo naman gud siya katuig nga nagdagan. So, since 2011 up to karon, no, 2000 actually 14. padung pamanta mo implement sa 2014 kay school year man atong gibasihan. Okay. Nanakay dako nga na nakita nga improvement. So basically ang kining sa last nato nga cycle, no, kung atong tan-awon ang sa cycle 3 nato nga implementation tong 2013, Oh. nagsugod pa nga sa whole region 11% ang mga bata nga mobuog timbang nga Okay. kaning sa ato ang beneficiaries. Okay. Kanya after na human ang 120 days na nakabuot na nato ang 3% na lang nga mga underweight nga mga bata. So dako day kayo og kuan, ma'am, no? Dako day kayo og changes. Dako siya og Yeah, wow. changes tungod kay continuous manggod ang pagpanghatag, no, sa pagkaon. 120 days ang atong feeding, Mm. and then kada adlaw siya, no, Lunes ngadto sa Biyernes. Mm. So maayo day kayo ang programa, ma'am, no? Unya ma'am, sa on the part sa mga parents, ma'am, unsa may ilaha pong mahimo o matabang, no, haron ang makuha ang saktong kaning gitawag sufficient nutrition, no, nga gikinahanglan sa atong mga kabataan. Okay, so ang atong mga ginikanan dako kaayo na sila og responsibilidad, no, o Mm. role aning ato ang pagpadako pag-amuma sa mga kabataan. So, Mm. ang pinaka-importante gyud nga i-consider gyud nato ang pag-andam, no, sa mga pagkaon para sa ihatag sa mga kabataan. So kini atong mga ginikanan dapat makahinumdom nga or ato yung dapat hunahon nga kada every time nga mo andam sa og pagkaon
ato yung i-consider ang sustansya no sa pagkaon kunya bisan og dili siya mahalon no nga pagkaon makita ra nato sa komunidad ang iyahang mga ingon tagsagol pero atong balansihon nga dapat makahatag ni siya sa ilong sustansya. So ang atong gisigi og tudlo gid sa mga ginikanan sir is dapat inig-andam nato sa pagkaon kompleto gid ning tulo ka sumbanan no katong basic pag grade 1 nato nga go, grow and glow balik-balikon gyud na nato niya ang balik-balikon na nato siya og hinumdum no nga inipakaon nato sa ato ang anak o sa mga miyembro sa pamilya atong tan-awon nga naabay pagkaon nga nakahatag og enerhiya no gikan sa go food katong atong mga kanon mga pan kung ari ta sa sudan makita nato nga nakahatag ba ni siya og protina no gikan sa atong mga isda atong itlog manok or mga munggos kunya katupong kakuhaan nato og mga vitamins and minerals gikan pud na siya sa mga utan o mga prutas. So every time mo prepare ta og pagkaon dapat kaning tulo ka sumbanan naa gid niya. Kompleto gyud na siya. Dili man gikinahanglan gid nga mo luto gid tag mga mahalo no pwede ra makaluto ta og utan Bisaya nya magprito tag isda nya kanon o kompleto na siya nga meal. So mo pud nay among gisigi og encourage sa kaning labi na ning mga ginikanan sa ato ang beneficiaries no sa atong feeding program nga mo appeal gyud sila sa mga klase-klase dito sa barangay kay naman pud tay mga parent effectiveness sessions, mga family development sessions, pabasa sa nutrition, daghang klase-klase nga mga strategiya nga pagtudlo sa mga ginikanan kung unsaon pag-atiman ilang mga anak ug unsaon pag-andam po ning mga pagkauna kay gipasabot pud nato ang mga beneficiary nato mga ginikanan nga kini nga programa dili ni siya hangtod sa hangtod no nga mapunduhan tinuod national government okay medyo dako kayo siya og investment kunya maingon ta basin o dili na ta mapunduhan sa mga musunod nga tuig so at least kining abot sa ilahang tagsa-tagsa sa panimalay makahinumdum sila sa ilahang nakatunan dito sa ato ang gipang tudlo-tudlo no sa daycare or sa barangay ma-apply na pud nila ang ilahang makatunan dito nga mga pag-prepare og mga mag-andam pagkaon nga nutritious unya pagkaon pud nga barato ra makita ra ang mga sagol sa komunidad. Ma'am, kumusta man ang mga ginikanan? Unsa may how do they appreciate sa mga gibuhat karon unya aduna bay positive nga response on the part sa mga parents? Yes sir, dako gab ang actually sa mo ang pagsigi og bisita sa mga barangay, dako kay ilang kalipay nga gapadayon ang ato ang feeding program no. So ang usa gid nga na-notice sa mga parents nga kalagmitan di kuno sa ilang mga anak kung diha sa daycare mo kaon daghan kunog makaon para kung naara sa ilang balay kay makita man sa ubang mga classmates nga oy nagkaon akong classmates sad mainganyo mainganyo sila og kaon ang ikaduha pong nindot kayo nga among nakita nga epekto gid niya sa mga kabataan is mukaon na og utan kay makita po sila silang ubang classmates nga kusog ning kaon og utan mainganyo pud silang mukaon og utan pero sa ilang balay dili mangaon no so mo ta among gisigig ingon ang mga parents nga ang sakto man gud nga pagtudlo sa mga kabataan is through modeling buti sa sakot ang ginikanan pod magpakita pud ta nga kung pakano na to atong anak og mga utan kita pod mukaon ta no kay kung makakita atong anak nga dili ta mukaon amo magunahon ako na sila nga si mama manggani si papa manggani manggay mukaon no so muna dito sa center tudloan na ng mga kabataan og kaon ani nga mga sustansyado mga nutritious nga pagkaon so maauha gyud ang mga bata kunya usa pud gyud nga nakita pud namo no nga response sa parents is ganahan mo eskwela ang ilang anak no kung ganahan mo tungha sa daycare no or sa katong sa home base nga ICCD tungod kay mag-look forward no nga naay feeding inig klase niya mag-socialize pud sa ilahang mga classmates so at least sa kani nga paagi ma-ensure na to nga makaskwela pod no makapadayon og tungha ang ato ang mga kabataan so far sa tulo ka tuig na nato ani nya umaabot karon nga school year na ana man pud kay budget para sa karon nga cycle 4 na nato among gipanglantaw gid namong at least makatabang-tabang gid ni siya no sa ato ang problema sa malnutrition no especially diri sa ato ang komunidad. Ma'am Linda, ma'am, daghang kayong salamat ma'am sa mga kasayuran ma'am nga imong gipaambit karong buntaga alang sa ato ang mga tigpaminaw.
Okay, daghan po kaayong salamat sir sa invitation o paayong buntag sa tanan. Thank you. God bless. So mo to si Ma'am Melinda Cañares, ang kasamtangang supplemental feeding program, no, focal person sa DSWD 7. By the way, nasa linya si Miss Jan Montilla, no, ang kasamtangang program officer sa Dolores Abuetis Children's Fund. Yes, Miss Jan, mayong buntag. Mayong buntag, Sir Tad. Yes, sir. Yes, ma'am. Yeah. Ma'am, nining ato ang programa karon atong gisgutan, no, ang kahimsog sa panglawas labi na gyud sa pagsaulog nato sa Nutrition Month karong buwana. Miss Jan, kita sa DASEF unsa may mga programa karon nga gipasiugdahan, no, sa DASEF aron pagtabang, no, pag-promote about nining healthy eating habits alang sa atong mga kabataan. Okay. Sir Tad, actually sa pagkakaroon ang DASEF, no, as a team diha sa RAFI, wala mi directly gi-implement nga programa bahin sa nutrition, pero naatay mga kauban, no, mga project partners nga nag-implement og mga feeding program. Okay. Kinsa na sila, ma'am? Sa Ermita naa sila kaning feeding program everyday nga ang ila gihatag nga pagkaon is complete meal gyud, dapat balanced diet na ay protein, carbohydrates, vegetables and fruits. So kana, no, though ang DASEF walay direct nga implementation, pinaagi sa atong mga grants na atay mga proyekto nga naghatag yun og sakto nga nutrition para sa mga gagmay nga mga bata. Wow. Ma'am, how does RAFI's partner daycare centers promote healthy nutrition? Karon, Sir Tats, no, ongoing ang kanang daily nga feeding program sa atong mga daycare centers. Okay. So ang pundo ana dili gikan directly sa RAFI kay tungod ang kanang nga feeding nila is funded sa DSWD. So pinaagi pod ani murag apil na ta sa nag-promote, no, og kanang proper nutrition para sa gagmay nga mga bata. Wow. So meaning adunay pag tambayayong, ma'am, sa RAFI ug ingon man sab sa DSWD ug ingon man sab sa local government units. Oo. Wow. Ma'am, unsa man, what can parents do to help their children get the sufficient nutrition nga ilang gikinahanglan? Oo. Sa imuhang pag tan-aw, ma'am. Para nako, Sir Tats, no, kay kita mga parents man gyud ta, dili kinahanglan nga kanang murag mahalunon ang atong kanang ipakaon sa atong mga bata, basta kanang kompleto, insakto. Mao na importante, dili ta kinahanglan mo palit og kanang mga mahalon, mahal nga mga source of proteins kay naa may mga locally available nga mga cheap source of protein, sama na sa kanang mga kamunggay, kanang talbos ng kamote, di ba? Na naman na sila protein. So kanang mga kung ang atong budget dili makakaya og kanang mga mahalunon nga mga pagkaon, mangita to alternative source para makatag gyud ta og eksakto na nutrition sa atong mga bata. Ma'am, gawas atong mga regular nga program sa DASEF, wala tay o naa ba tay mga kalihukan nunot ni ining Nutrition Month in cooperation or in partnership with other agencies? Kita as DASEF wala, pero ang atong mga daycare centers na sila'y regular, no, nga program nga ginabuhat every July para i-celebrate ang Nutrition Month, wherein ang mga bata murag na sila yung mga kanang talent nga ipakita bahin sa nutrition. Tapos ang mga parents involved po pinaagi sa kanang pag-prepare og mga pagkaon nga eksakto para sa atong mga gagmay nga bata. So ang sa atong bahin, ma'am, sa DASEF ang kining pag-provide nato sa mga daycare centers, no? So mo ni ang ilahang gihimo nga venue sa pag-celebrate nila sa Nutrition Month activities. Oo, sir. Wow. Ma'am, any message ngadto sa mga ginikanan, labi na gyud, no? Sama nimo, labi na gyud inahan nga nagpangga silahang mga chikiting. Ma'am, imong mensahe alang kanila. Ang akong mensahe, Sir Tas, is kanang kita as ginikanan kanang maningkamot gyud nga makahatag og eksakto nga nutrition sa atong mga anak, kay ang atong mga anak growing pa na sila, kanang napa na sila sa foundation, kanang mga gagmay nga bata, no, foundation years, kung asa kinahanglan nila og insakto nga nutrition para
ang ila pagtubo, eksakto ang ila Tinod. kanang pag-develop sa ila physical, mental, and kuan kanang emotional, di ba, apil na pod. Yes. Mutubo og eksakto kung eksakto pod nga nutrisyon ang atong ihatag sa ila. Ma'am Jan, unsa may mga activities nato karon sa DASEF nga pwede nimong pahibaw nga to sa ato ang mga tigpaminaw? Karon sir tas no kanang busy man ta sa atong mga post Yolanda nga mga proyekto na amim umaabot nga training. Actually mag-start ni siya karong second week of July. Para ni sa mga daycare workers, sa mga kadtong naapektahan sa bagyong Yolanda. So naatay kanang usa ka trainer nga maghatag og psychosocial training para sa mga daycare workers para makamao sila og kanang paghandle og mga gagmay nga bata during calamities or crisis situations. So, Ma'am Jan, daghang kayong salamat, Ma'am, ha, sa imuhang pakiguban namo karong buntaga. Unya nalipay mi kay nakahatag ka og igong kasayuran nga labi na gyud ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Nunot ni ining pag-celebrate nato sa Nutrition Month. Okay, salamat pod kayo Sir Tat sa opportunity nga gihatag sa amoa. Okay. So, mao kadto si Miss Jan Montilla Mahigalang, kasamtangan program officer sa Dolores Abuetis Children's Fund sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated. Mo break on na ta lang sa pipila ka mga kasayuran ug binsahe. Kahibaw ba mo nga adunay technical committee nga mohimo sa tema sa nutrition month matag tuig? Matod sa National Nutrition Council, ang ilang technical committee ang mohimo sa tema sa nutrition month matag tuig. Ang tema kinahanglan mo gamit sa Pilipinong pulong ug kinahanglan mo awhag ug mudasig sa aspeto sa nutrisyon, sama sa pagkaon sa mga gulay o pag-awhag sa mga inahan sa pagpasuso sa ilang mga anak aron malikayan ang mga sakit. Ang Nutrition Month karong tuiga gitimahan og kalamidad paghandaan, gutom at malnutrisyon agapan. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Nagpasiugda og nagkalaing-laing mga pagbansay ang Police Regional Office kun PRO7 subay sa pagsaulog sa National Disaster Consciousness Month karong buwana. Tumong sa kalihukan nga mas mapalambo ang kahanas sa mga nahisgutang kawani, ilabi na sa panahon sa kalamidad. Ang nahisgutang pagbansay ubos sa programa nga Philippine National Police sa Clolo 2014 nga adunay 3 ka bahing. Matud ni Senior Superintendent Clarito Baha, hepe sa Regional Police Community Relations Division, ang 3 ka bahin mao ang pre-disaster stage nga usa ka proactive nga assessment, disaster response stage ug post-reduction stage. Sa laing balita, giawhag sa National Nutrition Council kun NNC7 ang mga local government units kun LGU sa Central Visayas sa pagbugna og nutrition clusters. Mao kini ang gipadayag sa NNC7 subay sa paglungsad sa mga kalihukan sa ika-40 ka tuig nga selebrasyon sa Nutrition Month. Tumong sa nutrition clusters ang pagdumala sa mga barangay nutrition scholars ilabi na sa panahon sa kalamidad. Matud ni NNC7 Nutrition Officer 1 Susan Orpilla nga sa panahon sa kalamidad, ang mga nutrition clusters o mga scholars adunay importanteng tahas sama sa assessment, feedback, pag-apod-apod sa mga relief goods ug sa pagtabang sa pagmonitor sa mga programa sa gobyerno nga adunay kalambigitan sa panginabuhi. Sa katapusang balita, magtukod ang Philippine Amusement and Gaming Corporation kun PAGCOR ug e-learning centers alang sa tanang pampublikong mga eskwelahan sa tibuok nasod. Ang nahisgutang proyekto nagkantidad og 3 bilyones pesos ug gitawag nga e-learning project. Matud ni PAGCOR Chairman ug CEO Cristino Nagiat Jr., usa ngadto sa 2 ka bilyon ka pesos ang ilang igahin karong tuiga aron sa pagpatukod sa mga e-learning centers nga adunay internet connection. Dugang pa ni Nagiat nga ang usa ngadto sa 2 ka bilyon ka pesos maoy ini siya lamang na budget para karong tuiga ug dugagan pa kini sa sunod pang mga katuigan. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Gigi, mayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Okay, balik ta mga higala. Dugang announcements. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki will have a new segment called Barang Garbo.
In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at /community.rafi.org.ph/ Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and are we ready for the new normal? For inquiries about community, you may email at rafiorgph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Mao kadto mga higala ang atong mga announcement og naatay caller. Yes. Maayong buntag. May buntag, sir. Si kinsa ni? Si Sunny, sir. Yes, ma'am, go ahead. So, sir? Yes, padayon ma'am unsa imuhang imuhang mensahe alang sa ato ang mga kaigsuonan. Hello? Yes, ma'am, go ahead, ma'am. Sir? Yes, go ahead, ma'am. Unsa imuhang mensahe o ikatampo nining ato ang programa, ma'am? Sige, sir. Matuwa ko, sir. We all know that children are known to be great imitators, so we as an adult should also do our part to be a good role model to them. We also have to eat healthy food so that they would also do the same. And of course, because we are the one who prepare their food, we should also see to it that the food we prepare is healthy, which at the same time makes them say wow, even if they are still looking at it. Sir. Daghang kayong salamat, ma'am, sa imuhang tampo. Yes, sir. Sir. Okay, so mao katay gihalato ang caller, no? So kana no ang kaimportante sa pagpakaon, no, sa mga healthy foods. Matud pa kaganina atong gibalik-balik sa ato ang mga bisita nga importante kaayo ang paghatag ang pagkaon nga kanang sakto, no, sa kanang nutrisyon. Matud pa nila dili gikinahanglan nga mahalon, no, nga ato ang pagkaon. Ang importante ang nutrition, no, nga anaa sa maong pagkaon, no, ang content, no, nutrition content sa maong pagkaon. So mo nang kita mga ginikanan ato maginang pinangga kay atong mga anak, no, unahon man gina labi na gyud sa mga nagtubo, no, o kaning labi na gyud kining mga nag-eskwela. So importante kaayo nga matagaan gyud sila o mapakaon sila labi na gyud nining kining gitawag og breakfast, no. So importante kay mga pakaon na sila unya ang pagbaon sad, no. Akong anak nindot kayo og eksperyensya kay di siya ganahan mukaon dito sa ilahang kantin kay wa siya kita unsa ang pagluto, no. So adto gid siyang mama mo nga salig gid siyang mama sa luto. So muna nga kuan kayo kanang kinahanglan nato awhag, no, atong mga anak, no, sa pagkaon labi na gyud sa mga nutritious food kay labi na karong mga panahon na daghan kay mga pagkaon nga anaa diha sa mga dandaan lang, no, expose kayo sa mga kagaw. So mo na nga atong pahimungnuan mga higala ang atong mga anak. Unya nindot sad kayo tong gitampo pod ganina sa ato ang bisita pod nga labi na gyud sa ato ang backyard, no, kung natay gamay nga luna o even gani na magamit na to ma-recycle ng mga containers nga wa nagamita, pwede na to nang katamnan og mga utanon, no. So kini siyang mga pamaagi simple ra kayo, doable, unya makatabang na siya sa pag provide, no, sa mga nutritious food alang sa atong mga kabataan. So mo na nga kami sa programa, kami sa Ramon Abutis Foundation Incorporated nag-awhag, no, sa atong mga ginikanan labi na gyud sa mga naminaw karon ang pag-provide, no, sa pagkaon, saktong pagkaon alang sa atong mga anak, unya pakapinan, ang pakapin niya na mga higala ang dakong gugma, no, alang kanila. So nindot
adunay atong pagmahal. Ang atong pagmahal gipakita sad nato diha sad sa pag-atiman, no? Labi na gyud sa ilahang inadlaw-adlaw nga pagkaon mga higala. So mao kini ang mga simple nga mga reminders alang sa ato ang mga ginikanan nga nagpaminaw karon. So ikaw diha ma'am og sir nga anaa sa imong panimalay o baka naa sa imong panginabuhi karon, atong balikan, no, og tan-aw ang ato ang pamilya kung kumusta naman sila karon. Ato na ba silang naatiman? Ato na bang napakaon og insakto? Unya ang labaw sa tanan ang pagpangga, no? Ang pagpangga ngadto sa atong mga kabataan og ingon man sab sa mga asawa og mga kabanahan, no? So sa atong mommy og daddy, sa atong mama og papa. So kaninyong tanan, no, manghinaot mi nga pinaagi ni atong programa. Nakahatag mi ninyo og pahinumdom baka ang mga pagtulunan kabahin sa nutrisyon mga higala. Okay, so atong i-acknowledge, no, ang atong mga kaigsuonan nga ni-like sa ato ang Facebook page. Sila si Shade Tagolino, Leslie Myth Boltron, Fo J. Iyoko, og tulo pa ka mga kaigsuonan nato nga ni-like, no, sa ato ang gi-post. Labi na gyud sa atong pangutana sa ato ang Facebook page, no? How do you encourage children to eat healthy food? So mao kini mga higala nga ato ang pangutana. Apan pwede sad gyapon mo maka-post, mga higala. Haron pod maka-share mo sa inyong mga nakatunan, no? Labi na gyud kabahin sa nutrisyon. So nining ato ang programa karon kay lagi nutrition man atong gisgutan ang kahimsog man labi na gyud sa atong mga kabataan ato pang panghingusgan mga higala, no, ang buhat og pagmugna og mga programa labi na gyud sa atong mga local government units, no, pagmugna og mga programa aron ma-address kining problema nato sa malnutrition og kining kasubra sa timbang, no, ang kining obesity. So mao na nga atong giawhag sila, no, sa pag agresibo gyud, no, nga mopadangat nining mga programa ngadto sa ilang mga constituents. So gingon sab saludo sad nato sa atong mga barangay nutrition scholars, no, nga kuyog sad sa ilang mga health workers diha sa matag barangay sa ilahang trabaho nga mao gyud nag-awhag kanunay sa atong mga kabataan, naglakaw dito uwan og init, no, dito sa mga kabrangayan alang lang yun nga mainganyo, no, atong mga ginikanan ug ingon sa atong kabataan labi na gyud sa kining kabahin sa malnutrition. So mo na ato silang saludo alang sa ilahang mga buhat pod, no, kay di pod lalim mga higala kining mga health workers nga maglakaw-lakaw dito sa kabukiran, no. Katong diha pa ko sa project dito sa mga kabarangayan, sus mo gyud ako makit-an in town, no, nga ang ato ang mga health workers, no, kini sila naagid babad in town sa mga kabukiran nga nagsuroy-suroy, no, pagpangawhag unya usahay ra ba kini ato ang mga ginikanan mga igsoon nga usahay sad kana bang dili dayon magpakita, no, og kasibot pod, no, sa mga pagpangawhag. So kanang kuanon sad kayo, awhagonon sad kayo maayo, no. So mao na munya nasa tay mga nakit-an po dito nga mga barangay volunteers pod, no, nga nipakita pod sa ilahang tabang sa ato ang mga government workers, sa ato mga health workers dito. So kaninyong tanan among saludo, no. So mga higala, atong i-greet, no, ang atong mga kaigsuonan labi na gyud atong mga kaubanan sa buhat sa Ramon Abatis Foundation, no. Kaninyong tanan nga nagpaminaw sila si Miss Delia, si Remy, no, nga nagpaminaw gyud kanunay og insad sa atong mga kaigalaan diha sa Tinaan, Naga, Cebu. Labi na gyud nila ni Papa Natoy ug Mama Bibi diha nga nagpaminaw, no. Nag-text nato karon nga nagpaminaw kuno sila sa mga silingan, no. So kaninyong tanan diha among panghinaot nga naamo sa maayong kahimtang mga higala.
Okay, wala nagkikitay panahon mga igala og dinhi natapos atong tulumanon. Sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Miss Roxanne Catalan, ato ang program manager ka Ma'am Heidi Palapar atong program director, ka Ma'am Dumi Chua atong Chief Operating Officer sa Foundation. Sa kinasingkasing ako nagpasalamat sa inyong pakiguban kanamo karong buntaga hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga ang pag-inom o gatas samtang bata pa adunay epekto sa paglakaw inigabot sa katiguangon? Mato sa dailymail.com, ang mga bata nga moinom og gatas mas himsog inigabot sa ilang katiguangon. Nahibaw-an sa Bristol University nga ang mga tigulang nga moinom og gatas ug mukaon og dairy foods kaniadtong bata pa, mas paspas ang paglakaw ug minus ang risgo sa timbang. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ng mga gagmayng kaalam. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality.